kuya, uy! Init kayo! Inita. Asam gagalaag nga ka? So ka nagpanayod to dito. Ito nga mawa ka rin, yung gaglaag. Pre! Uy, pre! Uy, pre! Musta man ka pre? Nauta ko'y tuyo ni mo, pre, ba? Ang sari mo, tuyo, pre? Nauta ko'y ikuan ni mo ba? Kanang ihangyo ni mo nga mga ito ko gamay ni mong pila kapalwad yung kuan god kanang kuan ba kanang imuhang kuan ito kamunggay. Na mag-utan man ko dito god. Sige lang mo pangayo nga ako nananom kamo sitig pangayo. Asa man di mo nananom ko nga wa man sa mo nananom. Grabe yan kanino pre ay. Pila ra gud kapalwa god. Pa, katong nainangita nimo dito sa tuwa ba? Kinsa man? Pa, katong maguwa nga imong gipatay sa una ba? Grabe to na. Pero tay grabiha isog lagi pa. Pasagdi lang to na ko eh. Kay atuon ko to rog patyon ko to ug isunod ako ni mga sirok. Taman pre. Taglan na og tangan o kamunggera. Daghan akong anak, dako kong problema. Sige lang kabuntis ang akong asawa. Ay, palit ko kon...